ginausap ka na itong tanan. Sa ako nang gingon na lang sa pamilya nga itong pipi o sa ato akaron nga niya, ang atong pagpangay katahuran, normal siya kay nakarecord sa Biblia, 12 sa Mateo, no? Atong yung ihatag ang atong pagpangatahuran. Salamat po guys sa atong maigsuon nga gikan pagid sa Davao. Gikan pagid sa Davao, no? Maulit pa sa Davao karon ug human. Munang ato ni nga sugdan gyud ang atong serbisyo kay muli pa manig Davao Oriental, ha? So sa mga kaigsunan nga niya karon, salamat kayo sa inyong pagkooperar. Nag-istorya mi si Dirhamin kaganiha nga dapat kining niya priority gini makaigsunan. Unang kami misis kutob sa makaya pas among lawas amo gyung adtuan. Ano man kay abi niyo igsoon ang mamatay mga igsoon talagsa rigid ni. Di na gini mautro. Hebrehano 9:27 kay ginbutan sa Dios nga ang matag usa ka tawo mamatay sa makausa og tapos nini hukman siya sa Dios. Doon na lang pila ka mga gabi nag-anam-anam nagkahilis mga igsoon gani si Bertamin barang ko na nalibog siya ikaupat pag ikalima nya giblanse na ko ikalima na gyud siya. Una nag-anam-anam na gyud siya Dirhamin kahilis ang mga gabi. So hapit na mahuman kining atong pagpamangandong sa pagkamaalamon. Kay ingon ang 7:4 sa Ecclesiastes akong balikan, yung Solomon, ang tao nga naguna-una kanunay kabahin sa kamatayon maalamon. Apan ang tao nga naguna-una lamang sa kalingawan sa kalibutan buang-buang. So ang atong restriction na dili ta mahimong buang-buang. Kay na-record po sa Biblia nga dunay usa ka tawo nga hapit na mamatay giingnan sa Ginoo hoy buang-buang. Karong gabi mamatay na ka, kinsa may mosunod ang imuhang gitigom. So sa milabay mga gabi mga igsoon, doon na mga butang atong naisgutan. Labot ni ining gitawag og kamatayon. Kagabi atong naisgutan ang lansis sa kaaway sa Dios. Manang ang tao na biktima makaigsunan. Ug gani mabalikan ako ang usa ka founder sa Satanism mga kaigsunan nga mao si Anton Labi. Sa dihang gi-interview siya nganong nga ang iyong pagsimba maghubo man mo tanan. Kini na-record sa Biblia tungod kay ang tao kaniadto bisag maghubo walay malisya. Ano man kay gisuluban man ta si maya sa Dios. Pero ingon si Job 19:9, gihubo sa Dios kanako ang himaya. Mo nang ugnay maghubo murag itaw makamatikod na. Unya ang babae Brother Dodong kung maghubo magkapuliki kay daghan kay panabunan. Bintaan laki o saray hakop. Awa na. Ang babae may luoy kay matagbaw diri magni duharay kamot maglisod jud in taon. Muna yung si Anton Labi, wa ba ka mubasag Biblia nga ang tao ni ato wa may sinina. Kano saning tao nagsinina? Di siya nagsinina ang tao sa dihang nakasala na. Munang kami magsimba mi simbolo sa among pagkaway sala maghubo mi tanan. Grabe nga doktrina. Lansis sa yawa mo nang atong gisgutan gabi sa buhat 13 nga ius pa mo di ba ka mundang anak sa yawa sa mga lansis nga imong himuon. Grabe nga lansis. Karon og magsimba amot lang tingali na isimbahan rong ingon ana na sa ato adinhi kanang maghubo tanan. Siguro kining mga iganon kaayo. Muraga pwede ra siguro sir nga mo entra dito. Ikaduha nga doktrina nga grabeng panglansis. Sa unsa ka tinuod Mr. Anton Labing ang imong Dios mao ang yawa. Sa wa ba ka magbasa Biblia? Sa nangutana ko kay wa gyud ko kabasa, wa gyud ko kahibalo. Mao na yung 29 bis Mateo, nangasayop ka mo yung si Kristo, kaya wa mo masayop sa kasulatan, ni sa gahom sa Dios. Ako kang sultihan, nganong yawa ang among Dios, tungod kay ang tao nang ginahanglan kanunay og tabang. Sa dihang ang tao mo kinahanglan tabang, muampo siya. Well, muampo ka sa Dios nga tuas langit perting layuha, kano sa pamoabot, pero muampo ka siya wa nga siyuta perting dalias tubag. Grabe po nga rason. Mao ni mga igsoon nga dunay mga lansis nga gihimo ang kaaway sa Dios. Hinungdan nga ang tao bagsak tanan sa kamatayon. Wa nay makapamalibad. Milabay gabi atong nabasahan ang 29:15 sa Isaias. Dunay tao nga mingon, dili na ako mamatay kay nagsabot na kami sa kamatayon. Dili na ko dalhon sa sementeryo. Pero bakak kana mga igsoon, lansis kana kay kitang tanang tao mosugot ag sarili
9:28 sa Hebrehanon ang matag usa mamatay na 9:27. Wanang karong gabi ato na pong hisgutan mga igsoon tungod kay ang tawo na lansis naman. Anyabot naman kamatayon. Ang ato na pong hisgutan karon unsa bagyoy ang ayan nga buhaton sa tawo before siya mamatay. Una importante mga igsoon kay gabi na hisgutan na nato. Nga nahimong dautan ang tao tungod sa pagsupak sa kabuton sa Dios. Usa ni ini 13:17 ni Nehemias nganong gibuhat niyo kining dautang buhat inyong gilapas ang adlong igpapahulay. Gusto sa Dios mamatay ang tao, magdala sa iyang marka mga kaigsunan. Magdala sa iyang patik. Oning si Pablo niyo sa Galacia 6:17, ayaw na kong ipasamok kay bisan kinsang tao kay gidala ko na sa kong lawas ang patik ni Kristo. Kining patik mga igsoon mauning ilhanan sa iyang mga katawhan. Mapagkes magitas mag-alagad ta pero